Sakban ko ni mo, ikaw na ko yung poli niya. Karon nataron diri sa Sitio CotCot, Bongalonan, Basay, Negros Oriental. Natay nakita sa Facebook kaning floating cottage. So gikan sa kuan guys, highway isulod ta dire. So guys, lantaw lang mo guys, atong i-explore diri sa sulod. So ay makalimot, barangay Bongalonan ni siya, Basay. After ni siya sa Basay proper o gikan ka og Bayawan, barangay Bongalonan, Sitio CotCot. So atong sudlon ni diri mga bossing. So keep watching. So guys, magchanilas na mo diri guys kay dagan tuyom. Ano?
Hadok ko. Mahirap po. Guys, jangan tuyam. Jangan tuyam. Kamay namang good. Mari ka rin, mag-slippers ka. White sand ko kayo dire sa may CotCot Bongalonan. Ulot. Mamo, dinaulan naman ako. Ibalhin, magipadol. Murag siyang alien, day. Murag alien. Sa? Lolo, la. Hadlok ka ni? Wala man siya tango. Ha? Wala tango. Yamaw, anak mo. Ang siya po sa doon pa. Ano? Isak ng blood ni Gli. Hindi kayo. Lain kayo daw, ano siya. Low tide drone siya. So among i-try og maabot pa mi sa balsa nga maglakaw. Kung ma-high tide, ang pump boat maabot gud diri sa Picas end. Sakban ko ni mo, ikaw na ko yung poli niya. Tay, ngano nang ulit na mapiyok? Apang gibiyaan kay Damalaw na may. Ay, sorry. Pero, ang laro mo? Ah. Dili dapita guys, tagatuhod na. Dayon sa balsa, lalom na diya. Kaya pa? Ug mabot na to, pero ug makuha na lalom di na ta. Lalom na di kanang di ako marag lalom na na. Palit ra siya lalom. Ay, ibalik dito siya. Tara, balik ta dito. So di na may mapadayon kay lalom na sa balsa. Dayon ang kapitan sa sakayan nawala. Per head. Dayon pila ka tawo masulod dito? 30. 30. Oo. Pero karon hunas man. Juan, unas taob na pag-augma na po. Amo na ni tagamo sa uras unas ni siya. Ano na siyang Donsol? Ano ang Donsol, boss? Donsol ay pangalan na ng Donsol. Ngalan sa tao na? Dili sa ako na dire sa nagapangitlog sa ano ba lukot-lukot Donsol. Asa itong murag sawa? Dili. Dili na siya murag ano na snail. Snail? Ah, dagan na dire? Oo. Ah, dagan na Donsol dire. Mo din tawag og Donsol. Oo. Unsa orasa mo maabri dire, boss? Juan, sugod sang alas 7. Al City? Oo.
guys, nandito nga tong Donsol Balsa. So guys, pwede po mo diri magpabook nila daan na sila Facebook page. Check lang niyo dito na sila mobile number dito. Pwede mo katawag daan dito para mabook mo daan, matag mo sa inyong oras para pag arin niyo diri sigurado gid mo kay usahay full na diya. So kami wala may ka-experience og sakay sa balsa kay daghan ang gagamit ron kay weekend. So next time mo tawag ta daan para magpabook ta. Bye bye guys. Salamat sa suporta guys. Keep watching the anyone. Don't forget to like, share and subscribe.